Pipila ka truckload nga basura ang nahipos sa clean-up sa parte sa Mahiga Creek nga boundary sa duha ka mga syudad. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Sa parte sa Mahiga Creek boundary sa Barangay Mabolo, Cebu City ug Barangay Subang Dako, Mandaue City, gihimo ang pagpanglimpyo. Human sa sunod-sunod nga uwan sa miaging semana, napondo og taman ang mga basura dapit sa taytayan. Maong nagtinabangay ang Cebu City ug Mandaue City, ingon man taga DPWH aron mapaspasan ang trabaho. Migamit og heavy equipment para daling makandos ang mga basura. Apan di papaigo, may mga personnel pang miubog yod sa sapa kining mga gitawag nilang river troopers. Para daling makuha ang mga basura, masud sa bakat aron mahipos. Importante magid na kamangon kay dili gyud siya suumon sa ilaw. Wala gyud ka himuan nga malimpyo gyud siya. Nang nasuumon gyud siya kuhaon ang mga kahoy nga dagko kay para makadagan na gyud gyud sakto ang tubig. Oh, every time kung makuwan diri mo lapas kini siya sa bridge sa sapa diri sa Sumandako. No nang mo baha gyud siya. Sa gidaghanon sa nakuhang basura, makadaghang beses na puno ang mga dump truck nga gikargahan. Mga puso kinyo mabantayan, puno na gyud kaayo kining 10-wheeler truck nga gikargahan sa mga nahakot nga basura gikan dinhi sa Mahiga Creek. Ikatulo na kini nga truck sa karong buntag lang nga clean up nga gihimo sa mga otoridad dinhi ning maong parte sa sapa. Puno pagid mahakot ang kinatibuk ang mga basura gikan dinhi sa sapa sa Mahiga. Ipakita ingon ani pakadaghan ang nahabilin dinhi sa may bahin sa Subang Dako Bridge nga hakutonon pa, hipusonon pa sa mga otoridad. Gibarugan sa mga otoridad ang kampanya sa sakto nga pag-dispose sa basura ug dili magpataka og labay bisan asa labi na sa kasapaan. Pagong labay diha. Oo, adyan kita. Oo. Like na Wala ang ilabay sa garbage bag yun na ilabay, ana? sako. Sako. So murag di mo gyud basurahan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.